guys, amo ni gabi guys sa among pagpangita sa among inahan katong nawa bitan akong mama. Nahukman namo ani guys nga moadto mi sa may lasang-lasang, sa may sapa. Labay may ani mga kahumayan ani guys. Nya sa didto na kami ani guys. Lisod gyud ay kung mangita ta og kanang gabi na kay murag gipanugsog mi ani guys. Murag gitiaw-tiaw na mi ani. Ako guys, una ko nisinggit ani kay doon na naman ko gikahadlukan. Mauto nga ahong na hapak ag ahong ang nastungod. Ang ako man daing manghod mauto nisinggit pero akong manghod kay ni kinsay ni hapak ni siyagit na pud sidya. Mao na nga nangalisang na mi diri sa may lasang. Mao nang nahukman namo guys nga muuli jud mi diri na sa amo ang mismong panimalay. Mao na guys nga pagkaugma na lang gyud usangpit na migdadyong kay aron sa pagpangita sa amo ang nawala nga inahan. Ani balik mi ani guys mga udtong tutok ani guys. No alauna di ay. Human sa mo paniud tinibalik mi sa amo ang gi pangitaan kay human naman nangita ang dadyong, so kami na pod ang nangita mga anak na. Mao na nga bisag init ang adlaw guys amo jung gi subay-subay kay matud pa pasubay-subay kuno kay bisig makit-an ra pero man gihapon makit-in namo si mama. Ug sa wa madugay guys na kabati mi og mga bata nga naninggit na nagkatibulaag na tungod kay nalisang. Mao tong among gipamatian guys og niundang mi og pakong-pakong. A few moments later. Dukduk ni Rosana sa kuan kanang tang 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 nanagan turo ka? Nanagan. Bato ganing andang ko. Unsa may pagtuod ninyo adto? Ihawon eh. Siya. Ano niya? Kanang giilad mo or unsa man? Kumidyahan mo? Nang Matay mo galing. itong nanagan mo ba nakurat kuno mo? Kanang nailaki. Nakurat. Kurat with dagan. Dagan nga to. Yung manguna. Tabun ugo ko. Shoot ko. Karato lang to. Bisa ning bata ka re. Ana saan na? Ana mo. Dennis. Dennis. Ano na mo? Dennis. Gopong bata. Tuod guys, bisag wa namo makit-i si mama, magpasalamat dai ko aning kauban sa ako ang pag-umangkon guys. Iyang mga barkada taga-Tagbilaran ni sila guys. Ug mao ni kini siya mo ani akong inahan guys nga among gipangita karon nga hantod karon wa jud namo igkita. Manghuling kung asa ka karon. Palihog lang matawag lang pod sa gihatag nako nga number karon. Patawagi sa imong nasak-an. Mao ni akong number ma. O manghinaot ko guys kung kinsa to nakakita, magpahibaw in taon namo kay daghan na kaayo mi mga kabalaka. Balaka na kaayo mi sa among inahan. Ug ako magpasalamat guys. Bye-bye.